Yehe, karon maadto nami sa Blue Lagoon sa Bat Sanctuary. Sakay mi sa pumboat. Yehe, sakay mi sa boat maadto sa Bat Sanctuary sa Blue Lagoon. Kauban si Iski Chairman sa Luban. Tara, sabay ta. Bugsay-bugsay. Paandar na ta. Say hi naman dyan. Hi! Oh, Nunoy, Orly, mapalaod na kita. Mularga ta sa Bat Sanctuary, Blue Lagoon. Ma-experience na to karon ang pagkadaghang bat, mga tambok kung sa ato pagkuyabog. Dagko kayo, bahalag init. Awan ninyo ang tubig pagkanindot, pagkasinaw na lang, murag agtang. Kumandar na, ako'y naguna. Magtorta diri sa Luban. Bye-bye. So na. Naka-helmet na. Okay, mo tambay sa ta diri sa island. Maayo karon kay taas-taas ang tubig. Manaog sa mi diri kay balikon. Hala. Kanindot iligo. Balik sa sila. Kuwaon pa tong kaubanan. Kabalo ka mulangoy ya? Kabalo ka mulangoy? Awan. Ito pa mi sa island. Oh, hayaya diri no. Nang kuan sa danlog magud ang patukahay dito. Galing mga bisita nato mga katin-abit mga buta. Oh. Blue gyapon. Nagatingog-tingog na ang mga bats, daghan kaayo. Diri white sand. Diri tadapit. Diri siya, pag mahunas ni siya diri, pwede ta manginhas.
Muhag kinasun. Diri nga side. Putik na bitin? Dili na bitin. Na ano? Bitin. Itong walo-walo. Sarap pong bitin. Ay, Sarapit. ay, ako. Ah. Wala to daw, Nicole. Uy! Bitin nga ang buti. Klaro siya, Col. Bitin no. Wala, bitin. Sarap! Masakit! Sige, langoy na mo. Sangit na hapon kay Kuan. Unsa? Yasa tong charger ya. Ay, power bank. Ang power bank. Ayan, mga kapusabal. Hi, it's me, Bea. Biyaan og bana. Og Abot namin. Right here. narito ang kuan ron ma'am at tutuon. Why siya gitay ma'am ha? Mga adto na ta sa bats magpaduol ta. Sudlo na to ni ron ang Bat Sanctuary. Tara, naglupan na sila. Hindi na to makitaan sa lupan. Lagpo. Dara ang mga bats, oh, Kuya Bob! Karon suroyo ta, cemetery diri sa island. Dira ang cemetery, no? Uy, ala ka dito sa cross. Kunya kung maglubong, sir, mag-ato diri, Ang sa man ipambot? Pambot. Tanawa ang tubig, ang mga corals. Pwede po, diyan mo. Yan na ba? Nila si Raya. Oh, klaro ka yung corals na. Sherman! Ito lang sa dito. Pwede. Balik na. Balik na ta. Tara, sakay na. Ayan, grabe ka adventure. Gani man. Balag init, dalagsara ni. Yukta sa island, pabalik dito sa ila Sir Christopher Basas at Ma'am Lynn Basas. Napalong pa abog sa kenan ha. Namis tunga-tunga sa lawod. Ito sila. Kung nindot kayong view no? Ito man eh, bulkit pa daw. Pabulkit pa. Lahat pangligid. Pabulkit sa amin diri sa unahan. Og ihi. Nabulag pa. Nabawog ang ihi. Klaro na to. Oh, sige daw. Sa inyong ipangbatay dira. Woo! Tublo ang dagat. Las Napay Island. Oh, see? Tanawa ninyo na hindi mo maibog ani. Sir, ang sa imong ka-istorya, sir. Wow na wow! Wow, Luban! Hey, I love Luban. Luban. Ano sa may... Woo! Grabe ang kuwan. Woo! Tanawang dagat, oh. Ang wave. Wave. Oh! Oh!
Yehe! Abot na kami! Nag-voting! Perte! Kanindot! Thank you, Lord! Okay, salamat. Human na ang amo ang pagsuroy sa Luban. Muuli na ta, muadto na taog this time, muadto na pud taog Parola. And muuli na taog Tagum City. Sige, kita-kita nya. Bye-bye. Ano padulong, ma'am? Parola. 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 Paglalami. Naog sila. Sige. O, linya-linya mo. Hey, satarang eh. Isa ka ni. Isa ka na ni Guy. Dito sa libre kita sa niya. Sabay-sabay tayo. Alag-alag. Ay, ma'am. Sabay-sabay. Hey, ma'am. Hala, mangurog di ayot. Ang hangin, magod. Hala. Hala, dili ka nang kurog dyan. Dili ka nang Yehe, diri sa ta, human sa Parola, magawas, mag-order taog halo-halo. Amo na ni? Ron paliw ko ron dali ron. Halo-halo tag 50. Ano? Human na mi og kaon karon mo uli na kami sa Tagum City. Kita-kita ta, imig abot sa Tagum. Bye-bye. Okay, stop over sa mi diri sa may boundary sa Davao Oriental. Congratulations sa pagka-second. Okay, stop over. Hello, uli na mi. Pauli mi. Ikan sa laag. wala kay Christmas. Sige lang. Ako po. Tagum na. Traffic. Yehe! Daghang kaayong salamat, Lord. Pagkanindot sa luban nga among gilagawan. Gawas sa kalimpyo ang tubig nagblublo kalami langoy-languyan. Anaapay pool nga kalimpyo sa tubig gikan sa kabukiran. Ug kung ikaw mapulan, adunay falls nga kalami kaayong liguan. Higo, Queen! Shout out sa mga SK members and officials. Yeah! Shout out kay Diana, kay Earl, o kay Claire, kay Chia. Shout out kay Shout out kay Zarina, Pristine, kay R, Nicole, o kay Ate Earl. Yehey! Kaayong salamat sa inyong pag-uban. Hantod sa sunod nato nga lagawan. Sabay ta, malagaw ta, magtour ta. Sa pagkakaroon, bye-bye!